Ngayon kaayo nami mata si James. Ngayon kaayo nami mata si James. Sa kabunta. Sa kabunta. Nagdali siyang migawas. Nagdali siyang migawas. Gikan sa iyang lawak. Gikan sa iyang lawak. Ug miadto sa iyang mama. Sa kusina nga nag-andam sa ilahang pagkaon. Mama, mahinayon ba kita pag-adto sa buhol? Aron pag-duaw kang lolo o lola? Sa iya.